Manghuan namig bunga guys sa among tinanom dara oh. Mulberry guys, daghan nagbunga tara oh. Mulberry. Tara yo. Mulberry ha, amo ning tan-aw no, nanay mga hinog guys tara ay. Mga hinog na. Mga amig hinog ha, si Langga ang akong kauban ani guys. Mga amig hinog, mulberry dara. Tara. Tara. Wow, dara. Dara guys oh. Dara guys oh, nara. Oh, mulberry no. Oh. Dara oh, gikuha na ni Langga ang mulberry oh. Dara. Oh, dara guys. Aton tan-awon guys oh. Mukaon na siya mulberry guys. Aton tan-awon yang naong guys ha. Tan-awon na to ang naong niya nga mukaon og mulberry. Dara guys, dara. Dara. Dara, dara. Be pakita eh. Kaon na mag mulberry. Oh, nara oh, nara. Oh. Dara, mulberry. Mukaon nag mulberry. Dara. Oh. Gikan guys punuan. Lami.